the angel of the Lord declared unto Mary. And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN.
sa pagkakadlawon, mibangon si Josue og siya og ang tanang katawhan sa Israel namiya sa kampo sa Sitim aron pag-adto sa Jordan. Nagkampo sila dito sa wala pa manabuk. Human sa tulo ka adlaw, gisuroy sa mga pangulo ang kampo o gisultihan ng mga tao. Iniga kita ninyo sa mga pare nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo nga inyong Dios, pamutos kamo og sunod niini. Unya masayra ninyo, asa kamo moagi, kay wala pa man kamo makaanhi dinhi. Apan ayaw kamo paduol sa sudlanan sa kasabutan. Palayo kamo mga usa ka kilometro sa likod niini. Giingnan ni Josue ang katawhan. Ihalad sa Ginoo ang inyong kaugalingon. Tungod kay ugma ang Ginoo maghimog dagkong mga butang sa taliwala ninyo. Unya miingon si Josue sa mga pare, dad-a ang sudlanan sa kasabutan ug pag-una sa katawhan. Ug gituman nila ang giingon niya. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlawa, ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo. Nga usa ka dakong tao ug masayod sila nga naguban ako kanimo, ingon nga naguban ako kang Moses. Sugo ang mga pare nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan nga muhunong sila inigtunod nila sa tubig sa suba. Okay, mga igsoon, niyan usab ang atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ganinyo niining maong tulumanon si Silbert Donduyano Senior alias Veridas. Uban sa atong mga igsoon sa technical side, si kasamang Danny Luod og usab si kasamang Tax Ilumba. Maayong buntag og maayong adlaw kininyo, igsoon Dan og igsoon Tax. Usab ang atong mga amigo sa gawas, si igsoon Rinaldo og Rodrigo, no? Uban ni Gion, maayong buntag og maayong adlaw kaninyo ang tanan. Ang atong gamahan din sa istasyon, kasama ang Edgar Dagumo, uban nila ni Roger Monera, Marty, Elaine o kasamang Mark, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kinyong tanan. Si Nanay Bibitano, no? Ang itong Suki nga numero unong contributor din sa Arimen Dipolog, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo ganimo nay, o ba na sa imong pamilya.
si Nanay Corazon Balansag, no? Ang atong inahan sa Pans Club sa Armendi Polog. Mayong buntag o mayang adlaw sa Ginoo kanimo nay uban sa imong pamilya o sa tibuok nimong mga anak sa Pans Club. Ang atong sukik yung gayong listener, yun atong malimutan, si Brother Ruben Saraga niya sa Bara. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kanimo Ben uban sa imong pamilya. Yes, Rizal, si Brother Marlon Palisbo. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kanimo uban sa imong pamilya. Yes, Liloy, atong mga listener niya, no? Uban na sa atong mga kauban diya sa Catholic Faith Defenders nga doon na po ito lumanon, no? Sa radio station po diya, lanog sa Kamaturan. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan diya. Diri sa Del Pilar, no? Pinyan. Ang pamilya na Pial. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kaninyong tanan diya. Ang itong mga kauban sa Catholic Faith Defenders diri sa Dipolog, na Dipolog City Chapter. Maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyong tanan. Sa atong mga igsoong namino nga mga dili Katoliko sama sa Iglesia ni Cristo, Seventh-day Adventist, Islam, Pinilig Nasod, Baptist, Protestante, sa tanan-tanan nga mga dili Katoliko nga naminaw, mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kininyong tanan. Diya sa social media, ang atong mga brother diya sa South Korea, no, si Ner Empinado o si Brother Jun Rilukangmo. Mayong lahi siguro oras ninyo sa diyan, no? Kasi may akong timbaya ninyo, may ingol lang kong mayong adlaw kininyo. Yeah, po sa Hong Kong, si Michael Bernabe sa Australia, si Gilbert Kumiling sa Middle East, si Den Sigera Bascon, arabato siya kanang pamalihog po sa atong talamanan. Siguro, kung di ko makalimot, mga hinapos talaga bahin atong hisgutan, itong iyang hisgutan. No, diha sa si Nestor Baang, si Richter Bakalan, inapaday si Brother Elmer Limbaga nga sa Diriras, Pilipinas, no, sa nasa Luzon, no? Mayong buntag o mayong adlaw kinimo Brother Elmer. Ug sa tanan-tanan, no, nga wa na ko nagyod wa mabutang rin sa kumunahuna karon. Tanan-tanan, nga angin na kong i-grate, no? Ug maayong buntag, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, pitsa 20 karon sa bulan sa Agosto, tuig 2017. Okay, ato na yung gibasa ang Josue, huwag itong inyong nadungog kaganina, Josue Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 8. Ato itong gibasa pag-una, tungod kay nakasaad ko ninyo sa miaging Domingo, nga atong i-expound karon ang usa sa hinungdan nga nung nagbatuntag mga ribulto larawan sa mga santos. Ito namang nahisgutan nga ang mga hinungdan, ito nang nahisgutan ang may tungod sa simbolo sa presensya sa Diyos. No? Ang mga larawan, ribulto sa mga santos, nagsimbolo sa presensya sa Diyos. No? Ako na nang nahisgutan. O gusab, ako lang ning kaning ilabas po ning ikaduhang hinungdan, kining nagsilbing mga dayan-dayan. Usa na sa katuyuan nga ang mga ribulto
diha sa sulod, nagsilbi po ng dayan-dayan. Oh, niya, ngayon ko, doon ay tudling sa Biblia nga, mabasa yung litra po litra, nga ka ng istatwa, dili na daotan yun kung usa sa hinungdan ana, nagsilbi nga dayan-dayan. O niya, nahinumdum po ko sa Exodo 35, tudling 22, nga, ako lang yung kutloon ha, in kanang aron sa paglabas ani kay dirita manukad mi anha ang mga lalaki og mga babae ang tanan nga buot magdalag mga dayan-dayan. So to pa ang dayan-dayan dili supak sa atong pagtuo niya usab sa Uno Hari City 36 sa ibabaw sa mga pugong og mga dayan-dayan gikulit niya ang mga kiruben, mga leon. Di ba katong ribulto sa kiruben gipahimo man to sa Diyos ni Moses. Day na apay leon gani, no? Nya na hinumdum ko nga pwede na to ni ma-cross refer sa Ezekiel 41. Ezekiel 41 tudling 15 nga to sa 20 nga ang templo sa Diyos gihulagway pinaagig pananahon nga naa diay mga ribulto sama sa ribulto sa kiruben o anghel ug na apay ribulto sa leon. Oh. Diri gi sulti diri sa Uno Hari City 36 nga kini mga dayan-dayan. Oh. Mga dayan-dayan gikulit. Na. So mao na. Dayon diri pod sa Salmo 144 tudling 12. Ilit kaya mo na ni akong giingon litra po litra gyud no. Salmo 144 tudling 12 sa maayong balita Biblia no akong basahon. Sa panahon sa ilang pagkabataon, mahimo unta ang among mga anak nga lalaki sama sa mga tanom nga ligon. Mahisama unta ang among mga anak nga babae nga mga istatwa nga mudayan-dayan sa mga suok sa usa ka palasyo. Tanawa. So litra po litra nagyuna no nga ang istatwa dili daotan kung usa sa tumong ani dayan-dayan. Ang bawal lang yun sa istatwa kung himuong Dios. Sayop ba nga use, sayop nga paggamit kay before naghisgot ang Dios anang pagdili, iya manggi pa si unhan og mga pulong sa bersikulo 3 Exodo 20, di ba? Sa Decalog kanang pagdili niya gribulto gihisgutan na sa versikulo 4 o 5. Sa wala pa ang versikulo 4 o 5, sa versikulo 3, gipasiunhan na adiha gipasabot niya unsay buot ipasabot sa pagdili. No? Pag-ingon sa Diyos, ayaw pagbaton og laing Diyos gawas ka nako. Muma na importante diha nga Yahweh. Aron masabta na to ang pagtuong Katoliko nga. Ah, kanadiing pagdili sa Diyos kung ipakaryos. Sa ito pa, by the wrong use. Sayop nga paggamit, gidili niya. Bisan unsa? Dagway sa lalaki o babae, pananglit kung maghimot taglarawan ni Santa Maria din atong isipon nga Dios. Kana bawal na. Oh. Pero dili lang ipaka Dios, wala giingon das Biblia nga bawal. Kay parehas ras kwarta, dili dawtan ng kwarta kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka Dios ang kwarta, dili na namayo. Unya sa miagi pod atong gibasa tong Numeros 21:4-9 nga ang Dios maoy gapahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Di ba ang Dios may gapahimo? Pero sa dihang gipaka Dios na sa mga tao, nasuko na pod ang Dios. Iya na pong gipaguba nasa 2 Hari 18:4. No? 2 Hari 18:4 sa dihang gipaka Dios na sa mga tao ang ribolto sa bitin, nasuko ang Dios gipaguba sa ato pa. Ang pagbuhat dili daw dan. Okay, ang Dios may gasugo sa paghimo ato ni Moses. Ribulto sa bitin, Numeros 21:4-9. Pero sa dihang gipaka Dios wa na suko ang Dios gipaguba. So, by the wrong use of the images, statues bisag unsa dili lang kay ribulto ha kay kanang Dios Dios lagi bisan pag kanang mga hilig nato nga kanang nakapokus ta sa kanang kahilayan. Hindi na kamusimba sa Dios,
ang imong number one, si imong kinabuhi, kahilaya na lang, mauna, mahimong Diyos-Diyos ni mo na, di ba? Bisan pag tao, dili lang kay ribulto. Parehas ni Rizal, o na may mga tao nga nag-isip ni Rizal nga Diyos, niya dili man na Diyos si Rizal. So mahimong Diyos-Diyos nila si Rizal, no? Dili lang kay ribulto. So by the wrong use of the images, statues, bisag unsang butang. By the wrong use. And di wala mang butang sa insakto ba? Bawal gina. Yeah, balikon ko, ang Katoliko wala magtudlo nga ipagka-Diyos ang mga ribulto. Nagsilbi lang ni siyang simbolo sa presensya sa Diyos. Ato naning na-discuss. Nagsilbing dayan-dayan, kining atong gibasa karon. Then ato pong nahisgutan ang laing hinungdan. Nagsilbi po ning pagpahinumdom, no? Ako naning na-explain nga kung makakita ta sa mga ribulto sa mga santos, makadumdum po ta dayon sa ilang mga mayong binuhatan. Parehas sa ribulto o monumento ni Rizal sa plaza. Oh. Nagbaton ta na para inigakita na to, makadumdum dayon ta sa iyang bayanihong buhat. Kaya kung mga kuan, mga larawan nga mga laway atong ibutang dias balay o sa simbahan o bisan asa, laway po na itong huna-huna, di ba? Kaya kaning tumong pagpahinumdom, okay, unsa lagi makita, mao may awaton, mao manggali na, for example, ang kanang mga ginikanan o nga malikayan sa hay, mag-away man yun na, no, bikil-bikil, mas maayo dili ipakita sa mga bata kay mao manahimong example na yun, no? Kung pananglit ang magtiayon ba nga di yun kalikayan nga mag-debate o tiyana, mag-naialitan, dili ipakita sa mga anak kay kung makita na sa mga anak, awaton man na. Di ba? O, nganong gigamit po na ito na nga premise tungod kay mo po na ang atong Catholic teaching nga atong ipakita ang mga maayong butang para og unsay mensahe anang butanga mao nay mabuhat sa mga tao. Okay, makita. So mao na nga ang usa sa giingon atong professor nga pare, ingon siya nga mo po na usas katuyuan nganong magbutang tag mga ribulto sa mga santos daghanon ato para nga inigkakita sa mga tao ana kung kahibalo sila sa kinabuhi anang mga santosa, masigi og remember nila ang mga bayanihong buhat sa mga santos. Example ba? Kay ang ato kung panahon ron, labi na ning media na ito nga magpataka lang, dili puntanan. Bisag unsa lay ipakita diya sa TV, ang uban po sa radyo, bisag unsa na po ipadungog sa mga tao. Wa na masala og ayo nga, katuday ilang gihimo, imbis pagtudlo sa mga tao, sa maayo, nagtudlo naman po noon sa mga tao, dili maayo. Diba mo nang pahinumdum po ni sa media, ma-radio ka man, ma-TV ka man, ato pong salao na atong mga ipabutang dias media. Nagaliuban, advertisement pag yun. Oh? Nga murag, nagtudlo sa mga tao nga, oh, murag ipubliko ang mga private nga butang. Dili. What is private, private? What is public, public? Diba? Prasigod, anang maghukas ka. Butang na nga private, di pwede na yung butang sa public. Muna inanapod ka ng mga buhat nga pang private, private regyo na, dili ipang publiko. Okay, kung ipang publiko na, mauna nga makita, madunggan sa mga tao, ah, okay na dahil na, ah, mauna dahil na. Nga. Bisag makita na to diya sa boulevard sa hay, na ay mga magparis-paris diya nga, na buhaton nga, publiko nga, dili mo na pwede. Sa kuan na, pang private na. Eh nga naman, kay nakitaan mo na mo sa TV. Okay naman. Dili na maayo. So, muna, be careful. Muna yung usas sa tumong nga nung magpasiyog na ang Katoliko na unsa man, kung mahimo unta, dili man ribulto. Kanang tao, yun mismo, mupakitag example nga maayo. Kay kanang ribulto, as akuan lang na siya, murag, kanang kung walay tao nga makita magbuhat og maayo, ribulto na lang pagpahinumdom sa binuhatan anang tawhana, tagi anang ribulto pananglit San Vicente. Oo. Oh. San Vicente, maayo ato? Oh. Oh. Kung amo kahibalo na, blanco pud mo nang sa matag pista unta akong gihangyo mga Katoliko nga diserta mangaon isip Thanksgiving. Atong kung naaon tay head of the family ba o maayo mo sulti dias pamilya nga
i-refresh sa sana murabag inarate sa ipadayag sa ang kinabuhi sa Santos nga atong gipasidunggan, gipistahan. Para ma-remind ang mga tao nga nagsaulog ta, nag-thanksgiving ta, gumikan sa mayong example nga gipakita ni San Vicente. Para ma-remind ta nga abot po sabot nga magsaulog di ita, ani, parang pahinumduman ta nga awato nato ang gibuhat ni San Vicente. Kay example man po ng mga santos, matod pa ni Pablo sa unang Korinto 11:1, di ba? Katong niingon si Pablo, himoa po ko ninyong example o panig-ingnan. Maingon nga gihimo na akong panig-ingnan si Kristo. Sa ito pa, dili bawal di ay, nga bisan si Kristo rin manluluwas, siya rin intercessor, dili di ay bawal. Sa atong pagtuong Kristiyano nga himoon po example ng mga santos, sama ni Pablo. Ya, kay na santos, magyuto San Vicente, munang himoon po natong example ni San Vicente. Munang ipakita ng iyang ribulto para makahinumdum ta sa binuhatan ni San Vicente. Uy, nana, muna, ma-remind ng magpista. Dili kay ang mga tao ron kasagaran, basta pista, ang huna-huna, kaon raman. dili na mo. Okay. Kanang kaon, pagkapinra na sa pagsaulog. Dili na kay muna importante diha. Ano, pagkapinra na. Dugang bulok sa pagsaulog kanang kaon. Ang importante diha ang mensahe sa santos. Klaruhan na ita na, ha? Unya, kay sa akong giingon na lagi ninyo, bisag sakto na atong pagtulunan sa Katoliko, ay pud mo katingala ng uban nga. Nga nung dunay uban, hiwi-o nila, ilang himuong sayop na. Naiuban mo ingon nga, ay mugtuwa ng mga ribultos Katoliko kay Diyos, Diyos na. Panday po mo na kay Isaiah 5:20 na ay mga tao nga muisip sa insakto himuong sayop. Niya, kabalo ko ang kinsagi uto ka na, sigurado yung 100%, yawa yun. Ibaluman ang demonyo nga kung daghan ng mga ribultos sa mga santos, malagmit po daghang mga santos. Kay daghan mga example ng makitang mayo. Pero kini usag yun ako ning i-appeal dire kay say makalimot ko may kinakahdumdum ko. Sorry lang, tamaan wag magalit lang, bato-bato sa langit ang tamaan wag magalit. Kini nga tong mga igsuon nga dili man daotan mag-inom, no? Kay wa naman gibawal sa atong pagtuon ng inom. Basta dili lang maghubog, bawal maghubog, no? Pero kanapong mag-inom ta dili pud kay bisan asa. Labi nagdugay, oh? Okay, ini wag mo na makitaan sa mga bata diyan sa eskina. Mo na himong example sa mga bata. Mo na nga itong mga bata na po yung mga palahubog po dahil yun, di ba? Kaya ay, gibuhad galis dagko. Kung mahimo gali yun, dadili na ipakita sa mga bata. Okay, ma-abuse mo na nila. No? Wala po noon sila gisugong i-abuse, no? Pero ugon si maayong example mo ipakita dili nang wala na mga dagko na nagsusapinday na nangahubog na dili na maayong example ipakita sa mga bata nya gusto ra bata nga atong katilingban maayo nya watay example nga maayong ipakita. So mao ni pahinumdum ha nga labi nang pista kay mo gyud ni kasagaran mo nang usahay makahatag tagrason sa mga dili Katoliko sa ilang pagsaway nato, no? Kung kitang mga Katoliko tinuod tang nihigugma sa atong pagtuo, dili nato hugaw-hugawan. Dili nato tagaagrason ang mga dili Katoliko nga mosaway nato sa atong tinuhaan. Imbis dalo nato sila sa Katoliko kay mao gyud ni original gitukod ni Kristo. Unsaon nila pag-attract? Unsaon nila pag-convince nga magkatoliko sila nga mga badlungon mantang dago? Of course, dili tanan. Dili tanan. Kaya naman po yung uban God, lahapon nila mga Katolikong madlungon. Dili na mao, no? Kaya sa Mateo 13:24-30, gihulagway ni Kristo nga ang iyang ginghari Andres Yota, ang iyang iglesia, iyang simbahan, gihulagway niya nga na ay trigo, na po'y sagbot. Kaya na may yawa, God po. Nga iyan ang laino ng sagbot o trigo, maayo o daotan sa adlaw sa paghukom, no? Sa ting-ani, matod pa rin sa Matthew 13:24-30, no? Hindi po ta ka-expect yun sa atong time at present nga wa pa mabalik si Kristo. Di ta ka-expect nga maayo yun noon puntanan. Naamang ito sa
nalimot ko sa daang kasabutan, niingon ang Diyos nga, daghang mga daotan sa akong katawhan. Nainom daw kung nagkutlo ana si Brother Paul Alima, mayong loss Ginoo ni mo Brother Paul, no, kung naminaw ka o magkapaminaw ka niya kung suring inisgutan no kay imong ngalan. Kina si Brother Alima, mga suking tigpaminaw, former minister na siya sa Saksiniuba, no? Paul Alima, former minister o pastor sa Saksiniuba nga nag-convert na sa Katoliko. Nahimo pong si Ibde na, tigpanalipod sa pagtuong Katoliko na sa Cebu, no? Kaya ni tambong mangali siya sa debate ni Father Darwin sa Luon, Bohol, batok Brother Ramil Parba sa Iglesia ni Cristo, no? Ni tambong, ni duyog ito si Brother Paul Alima, ni assist po sa mga reference uban ni Brother Wendell po sa Osamis, no? Silang murag silang duha may nailhan ako dito nga nag-assist. Naapay uban nag-assist ni Father Darwin, pero ang akong nailhan dito si Kuanra. Si wako kabantay og asa dito si Father Greg Mendez, nga ako pong higalang pare, no? Si Father Greg Mendez, wako kay balo og asa siya dito, pero to ako na siya dito. Ang ako lang nailhan dito nga ni tabang sa pag-prepare sa mga reference ni Father Darwin sa maong debate, si Brother Paul Alima, no, former minister sa Saksiniuba, o si Brother Wendell Talibong sa Osamis, ang atong kauban po nga usa ka kanang broadcaster sa radio na sa DXDD Osamis. Nakadumdum ko ni Brother Paul kay murag siya tong nadumduman ako ni kutloan ang kuan. Nalimot lang ko sa bersikulo, katong niingon ng Diyos, daghang daotan sa akong katawhan. Okay, inaangon po yung magpakadaotan. Amo na ang Katoliko karon, daghang daotan Katoliko. Dili po tanan ha, kanang uban ka daot kay tanan nun mabod. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, direta sa kining laing rason o laing tumong, laing hinungdan nga no magbuhata og mga ribulto o monumento sa mga santos. Itong akong gibasa sa pag-una gyud, no? Sa atong pagbuka sa tulumanon, ang Husway 3, 1 nga to sa 8. Gani, nabasa pa na to nga na ay pagprosesyon. Di na apoy pagpasidungog ni Husway. No, di ba? Ako ni Usbog basa with emphasis. No, Husway 3:1 nga tuotso. Pagkakaadlawon, mibangon si Husway. Og siya og ang tanang katawhan sa Israel. O ako musbo na kay medyo nawala ko. Ikaw po siguro kay baling discussion po na mas plaza gabi. Husway 3:1 nga to sa 8. Pagkakaadlawon, mibangon si Husway. Og siya og ang tanang katawhan sa Israel na miya sa kampo sa Sitim aron pag-adto sa Jordan. Nagkampo sila dito sa wala pa manabok. Human sa tulo ka adlaw, gisuroy sa mga pangulo ang kampo
o gisultihan ang mga tao. Inigkakita ninyo sa mga pari nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, nga inyong Diyos, pamutos ka mo o sunod niini. Sa ito pa, prosesyon. No? Lain gani po ning bersikulo nga naagi prosesyon sa katauhan sa Diyos. Kunya ang ilang giprosesyon, ganang kuan, katong sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, kung Old Ark of the Covenant, nga sa ibabaw, kung atong ihulagway, Exodo 25:17-22, na ay mga ribulto sa kiruben o anghel. Di ba? So kung atong ihulagway, maghulagway ta sa atong unahuna, sudlanan din sa ibabaw na ay ribulto sa kiruben. Moto ilang giprosesyon. Mamunay, giingon diri. Ining kakita sa mga pari, nga nagyayong sa sudlanan sa kasabutan sa Ginoo, ang inyong Diyos, nga inyong Diyos, pamutos ka mo og sunod niini. Oh. Magposisyon galita, di kayo musunod ng uba, no? Biblical mo din, no? Mu-appeal ta ba, no? Ingon diri. Unya, masayra ninyo, asa ka mo mo aki, kay wala paman ka mo makaanihidinhi. Apan, ayaw ka mo paduol sa sudlanan sa kasabutan. Palayo kamog mga usa ka kilometro sa likod niini. Giingna ni Husway ang katawhan. Ihalad sa Ginoo ang inyong kaugalingon tungod kay ugma ang Ginoo maghimog dagkong mga butang sa taliwala ninyo. Unya miingon si Husway sa mga pare. Dad-a ang sudlanan sa kasabutan ug pag-una sa katawhan ug gituma nila ang giingon niya. Unya ang Ginoo miingon kang Josue, tungod sa buhaton ko karong adlawa, ang tanang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo. Ang Diyos na naigaingon hanga, ang katawhan sa Israel magpasidungog kanimo, Josue. Nganong gikutlo na dun eh, tungod kay mo man ni usa sa hinungdan nganong magbuhatag mga monumento o ribulto sa mga santos. Kay kanang usa lagi sa rason nganong maghimota ana pagpasidungog. Mo man na nganong magbuhatag monumento ni Rizal kay gusto natong pasidunggan si Rizal. Naghimo manggani ang mga iksuon na itong Iglesia ni Cristo o monumento ribulto ni Felix Manalo na sa ilang sentral? Ano man, kay gusto nilang pasidunggan si Felix Manalo kay sugo kuno na nila, di ba? Pero magkapangutana lang kung anong si Felix Manalo raman po. Alam mo na, no? So, ilang una-una siguro, mas buutan, mas balaan si Felix Manalo kaysa mga santos natos Katoliko. So, mauna, usa sa hinungdan pagpasidungog niya. Daghang kay mga bersikulo, ada, itong kanang mabasa nga, naagay pagpasidungog alang sa mga buutan. Mga santos. Sama pananglit, for example, no? Pamasahaw na lang nako ni, no? Husway 4:14, no? Atong basahon, giingon diri. Gipasidunggan sa katawhan sa Israel si Husway. Ingon nga bayani tungod sa gibuhat sa Ginoo ni atong adlawa. Natanawa. Kung doon ay mga gibuhat nga mga maayong butang ang Diyos, dili day daotan nga i-appeal na itong pasidungog ng mga instrumento nga gigamit sa Diyos sa paghimo og mga buhat nga maayo, samaan ng pagmilagro, no? Dili day daotan i-appeal na itong mga santos og pasidungog. Wa day maghinakog ang Diyos nga, ingon siya nga, ako rin pasidunggin ninyo. Wa magingon ang Diyos na, i-appeal gani day ng iyang mga sinaligan. O iyang mga kapatas. Kaya na mo man yung kapatas, Yusui, no? Sinaligan. Sa pulong sa Diyos. Oo, kaklaro, ana. Muna, gibuhat na ito mga Katoliko. Pasidungog tag mga santos. Gibuhatan na ito sila
monumento po kay ribulto din di lang po diha taman okay. Ang importante po diha akong pahinumdum po ni sa mga Katoliko na kung mga igsuog na mino po. Niya pahinumdum po sa atong mga responsible persons nga. Daghano na to ng mga libro ba, mga basahon sama sa libro sa mga santos. No. Nga iapod-apod kung mahimo, kung kaya na to ipanghatag, ipanghatag, pero di pod kaya, o bisag paulian lang, pabayaran pod. No. Kanang na, kanang dili na sabto na nga ibaligya na to ng balaang butang, no, dili mapalit ng balaang butang kay priceless na, no. Kanang Biblia, for example, nga nung ibaligya na to na, dili kay ang pulong diha nga priceless may atong gibaligya diha kun dili kanang materialis anang gigamit kay ang Biblia nag-ingon nadawat ninyo nga wala mo pabayras Ginoo ayaw po ninyo nagbabayre oh. Pero kanang Biblia God pulong sa Dios walay bayad ng pulong sa Dios diha pero kanang mga materialis diha makagasto man ta di ba kanang pagpulit og papel pagprint oh. Unya kanang kahago pod. Oh, dili na daotan pong bayran kanang gahimo ana talent di man daotan bayran nimo ng talent sa tao kay kahako mag driver gani sala makasa may nung kag di kamuplit eh. Kay nang lan bayran man po nimo ng kahago sa driver no oh ana ako maning na explain gani po sa unsa ni ako na lang ning i-appeal pod gamay kay para sa nang bunyag kasal na to nga gibutangan na itong presyo. Masahipan tao sa hay nga gibaligya na ito ng sakramento. No, dili. Kaya klaro ang pagtulunan sa Katoliko. Tanang sakramento walay bayad kay priceless na. Naabagoy presyo ng bunyag o kasal sa doktrina ng Katoliko. Wala. Kay kanang mga butanga, wala na isa'y presyo. Priceless. Pero nga nung magkasabot tao sa hay nga pabayaran na ito o butangan na itong presyo. Ang presyo diha, dili na siya sa sakramento. Kung dili, kuha na siya kanang sa para na sa kining kahago or sa sinitawag ana kanang serbisyo dili man daotan nga ang serbisyo bayran na to ano man kay naghago gud yaguan tuon sa pare dugay kay seminaryo kana galing kahago serbisyo sa abogado at dugay nang bayran di ba pero depende ra po na sa pare noon kana po ubang pare nga labi nag kanang galisod ng pamilyaha din maluoy mingog ay na lang okay lang dili man ko bayad na po yung mga inana pero dili daotan bayaran na to ng ilang serbisyo para po na po sila yung mahimo okay dugang tabang nila kay wala ba na to gihimong engineer na itong pari abogado mo ba na ilang trabaho diyan nag-alaga diyan sa Panginoo di mabuhi po sila sa Panginoo no? Yan kung kanang offering de veritas dili pa na ego aw oh, okay man po ng offering, pero mas mahiyog na po tayo laing means nga makahatag tayo sa simbahan. No? Di, huwag po gibawal sa Biblia nga muhatag po ta sa laing paagi. Dili kay offering lang. Pras God anang tithes. Actually, wala man po gibawal sa Katoliko ng tithes. Okay, sa labi na sa karaan, mag-tithes man yun. Oh. Pero ang simbahan God, nagunahon na nga, mura magmapugos ng mga tao, muhatag na lang kay mapugos. Kung ato bagyong i-stricto ba nga, kinahanglan 10% yun ah. Wala na gibawal sa Katoliko, pero wala po niya gipugos. Mo na ang Katoliko, murag maingong kang wa na may tithe sa Katoliko. wala lang gi-wara-wara na. No? Yan naman, kay ang gusto sa Katoliko nga, kung muhatag ang tao, kanang kinabubuton yun ba? Madili, mapugos lang. No? Na may mga Katoliko galing ga tithes. Na kung mahimo ni mo dili lang kay 10% wa ampo na gibawal oh imo day 20 50 pagali uban na kung bantayan ana di lang po di panghambog okay bawal po di panghambog ni mo nag si imong ihatag simbahan di ba so inana ang but pasabot ana kanang bunyag na to kasal kung magkasabot ta depende po nos diocese no saon pagbuhi ang diocese depende po na sa gikasabutan kay og magkasabot po na undangon na lang nato na kay kun hibaw-an nga wad unang presyo nga gibutang sa bunyag og kining kasal no focus na lang sa laing means no parang di masaypan sa ubang mga tao pero ako okay ra ko bayran og wala okay ra ko anang do okay. Basta ang tumong kung bayran mangani sa serbisyo no
parang masiguro na itong daghan yung pundo atong simbahan daghang magamit sa butang espirituhanon, di ba? Kaysa daghano lang na itong kwarta na ito kayo pamalit lang mga butang o hinungdan, di ba? So ako na lang nang na-appel, kinadumduman man ako, pero nindot untag detalye po na ako kaysa Facebook, ako maning detalye kaysa iligig kong singit-singitan anong mga dili katulikod sa Facebook. Ila kong tagan og mga practices sa Katoliko nga wa nila masabti ba? Ang ako lang po tanghangyo nila, no? O ninyo kung naminaw mo ron. Deserbo mo atake o practice o pagtulod ang Katoliko tunis ang ninyo gayo? Kay basin biyag na sipyat mo. Nung tunis ang ninyo gayo, pras anang ribulto ko, tunis ang ninyo, sige tulos Katoliko mahitungod sa ribulto. Kay kanang Biblia, klaro man nga, supak ang ribulto, kung ipakadyos, pero kung sakto rang gamit, dili mo na supak sa Biblia. Magkatabang pagalinoon na, magkatabang pagpahinumdom, magkatabang sa pagpasidungog, sa angay pasidunggan, magkatabang sa pag-isip aning dayan-dayan, magkatabang isip simbolo sa presensya, Salmo 74:1-9. Ayun yung tuon, parang di mo makasa. Pero, inoon sa moral philosophy, kung nasayop ka nga wani mo tuyo, adi man na sa agyod. No? Kay ang sala agod, 1:3-4, transgression of the law. Meaning, kay balo kang sa na, nyo imong yung gibuhat. Oh. Pero kung aga kay balo, blind lang ka, kay nasipyat lang ka, adili po na sala. Muna nga, ako nagtuo nga, daghang mga Katoliko na miya, nigawa sa Katoliko, honest mistake lang. Meaning, wa nila tuyo, okay, saong nadaman sila ng pagtulunan nga ang sakto himong sayop, himong itom, di ba? Buti pasabot kung nalimbungan lang ka, dili na bugat. Gawas og limbungan yuga, di ba? Gawas og limbungan yuga. Murawag yun ay ayo. Pero muna akong pagtuo sa mga dili Katoliko nga, namiya sila. Katoliko sila nga, hindi namiya. Kay, wala kay balo nga, sakto ra ang Katoliko ba? Meaning, nadalang sila ng mga sugyot-sugyot sa uban nga nagtuo gali ko, demonyo mo'y nagpaluyo ana, nga ka nang pagtulunan na itong insakto, himuon nilang sayop. Oh? Nga, mugamit ra bag bersikulo, murag yawa ba? Di ba, mugamit og bersikulong yawa, oy. O anang, Ignanias Kristo sa iyang pagtindal, kung tinuod kang anak sa Diyos, ampak riha ng pangpang kay ang anak sa Diyos kung mahagbong, dili maunsa kaysap na yun sa mga anghel, naman na sa daang kasabutan, gikutlo sa demonyo. Niya, maura po na ron. Ang yawa po, gamiton po niya ng bersikulo. Yan ang ipagamit sa mga taong himuon niyang kasangkapan ng mga false preachers. Kaya nagisgot ang Biblia o false preachers. Pahuna-hunaon sa demonyo ng mga false preachers nga. O gamitan ng Salmo 115, Roma 1:20-23, kining teksto sa mga pagbawal sa Diyos-Diyos, gamitan ninyo na. Gamitan ninyo na nga i-attackin niyo sa Katoliko nga. O mauna, ribulto, mga Diyos-Diyos na. O, ilang-ilang inanaon, gamito nila ng bersikulo nga, dili mo na mao. Inanglan makahibaluta on sa ribulto nga Diyos-Diyos o kung sa sacred o bala ang simbolo. E kung magpataka ka, naghukuma naman na. Unya, kini, importante kayo nga bahin, no? Di na lang nako basahon pa ang ubang mga teksto nga daghan mang guni kayo nga pasidunggan jud ang mga santos. Di na lang nako ni basahon kay daghan, ako na lang kining nahibilin nga minutos, mga 5 minutos ako ning igahin nga muingon ng uban nga unya veritas. Kanang inyong gihimo ron nga daghan kay imog mga ribulto sa mga santos. Ya kanang inyong pagpista. Kining pista siguro mga sunod Domingo ako ning i-discuss kay medyo taas-taas po ni, no? Kanang inyong gipangbuhat ba karon? Gipangbuhat mo na sa mga apostol sa una. Now, na ay gibuhat, na apoy kalambuan. Kay ang iglesia gud galambo man, dili man ka makaingon nga parihas gyud tanan sa pagsugod. Di ba? Bisan mga dili Katoliko. Dili ka kaingon og unsa to panahon ni Kristo, maupod sila karon. For example, iglesia ni Kristo, kung maingon sila nga, dili na naon ang Katoliko kay galambo man. Oh, unya sila, wala sila galambo. O, tanawa. Kanang ilang simbahan doon na butangan og nimtag nga iglesia ni Kristo, ingon ana abagod mga apostol sa ilang panahon maghimog simbahan, butangan og nimtag iglesia ni Kristo? Ingon ana abagod mga apostol sa una nga sa ilang panahon, wala pa magalislay ka og galingong simbahan?
Ano man kay katong simbahan nga ilang sudlan, templo to sa daang tinuhuang Hudiyo. Jewish temple to. Dili to Christian temple. Di man na ha? Magtigom gali sila nga ilang kaugalingon. Mga Kristiyano, puro tanan magtigom. Magbalay-balay gali sila. Kaya wasla yung kaugalingon simbahan. Diba? Sila mismo galambo. Unya, sa una, panahon sa mga apostol, wapay Bibliyang sipat-sipitan nga naay daan o bagong tugon. Ang ila sa una, scroll rato sa daang kasabutan. Kaya wapay New Testament. Kaya nagsugod sila sulat sa New Testament, wapay galito magdungan. Di anas mga 50 AD. Diba? Pataas ang 200 AD. Niya wapay na matapok. Kaya uwi naman na matapok. Canonize. Unya, dili man dautan nga maglambo. Basta di lang dautan ang simbahan. Kay si Kristo, muhatag ko ninyo kusa lang ka bersikulo ha. Juan 14:12, unsay giingon ni Kristo riya, no? Juan 14:12, nagingon si Kristo, kinsa tong buot mo sunod kanako, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini, kay muadto man ako sa akong amahan. No, kana, sabta ko na ninyo kung dili ba maglambo ang simbahan. Panawa ha? Ang buot mo sunod nako, mubuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siyag labaw pa niini. So, di didautan pagpalabaw. Nya, basing maingon mo nga, unya, na may mabasa sa Biblia Veritas, nga dili punan, dili dugangan, dili kuhan, sabto na to sa iyang gipasabot. Sabto in context, dili out of context. Dili tanang butang, dili pwede mapunan. No, nga naman. Kaya kung tanang butang, dili pwede madugangan, bawal din ang dugangan na ito atong deposito sa banko. No, kamong naideposito. Kamong lang, kamukoy ako. Kamong mga daghag deposito sa banko, bawal din dugangan ninyo na inyong deposito. Kaya agi anang giingos Biblia, ayaw ninyo dugangi, ayaw ninyo kuha eh. Di mo ka-withdraw. Diba? Unya, sa mga disciplinary law, canon law, bisan pagali ng balaod sa gobyerno, dili dai pwede magdugang og balaod ang gobyerno. Di na mao. Out of context na. Ang simbahan na ay gahom sa binding and loosing. Ang inyong idili, drisyuta, idili sa langit. Ang inyong itugot. Sa tapa kung maghimog bagong mga ceremonial practices ang simbahan, kay giundangan naman itong daan, kay itong mga pista laging karaan, mga kasaulugang karaan, undangan, korona, kay taman na nasklus ni Kristo. Munang ang Kristyanismo, magpili na pagbagong mga kasaulugan, samaan na mga pista sa mga santos. At ang inyong sunod Domingo kay ako nang i-discuss. Mauna, no, mga iksuon. So, bawal dahil na nga ang simbahan na may gahom sa pagdili o pagtugot. Ang inyong idili o itugot nga ito sa langit niya. Gipraktis mangdali na sa mga apostol. Una, sa Buhat 16:4. Basahan ninyo ng Buhat 16:4. Nga nagkauyon o mga kalagdaan ang mga apostol niya. Ilang gipauyunan, ilang gipatuman sa mga magtutuo. Basahan ninyo, Buhat 16:4. Nga ang mga apostol na gama-gama o ilang kaugalingong lagda. Nga ilang gipatuman sa mga matuuhon. Of course, kay naaman sila authority anang binding and loosing ang inyong idili resyuta, idili ngito sa langit. Para sa atong ang dugo, ilasang gibawal sa Council of Jerusalem. Muna sa ilang panahon, gibawal pa na. Pero hinay-hinay na nga giundang sa Christianity, labi na sa Council of Florence, kay dili man na pagtulon ang ni Kristo sa bagong tugon. Di ba? Niya, siguro ang detalye ani i-appeal na ko sa sunod Domingo na lang gawa na ko'y panahon. Nakadumdum pa ko ako na nang i-appeal kay malimot niya ko malain niya tong listener na to nga nasa Middle East si Brother Dean Sigera Bascon. Nga atong isgutan gamay tong kay nakapaminaw siya sa debate namo sa akong higalang Adventist sa miaging Sabado. Iya lang giklaro nga katubang gisgutan sa akong kaatbang nga na ako noy versikulos Biblia nga gibawal ni Kristo gyud litra po litra ng baboy sa bagong tugon niya ako sa debate gud ningon ko nga wala man na no dayon na nga akong kaatbang sigig insist nga naa lagi na pero wa pud niya gihatag ang versikulo no now ang pangutanan ni Dean Basco naa ba gyud kuno sa Biblia nga sa bagong tugon nga dili paghihapon si Kristo pagkaog baboy now ang akong tubag sa akong pagbasa wa gyud ko kabasaan na no. Pero naay gibasa kunuhay katong akong kaatbang pero wala gihatag ang bersikulo. No, nahuman na lang among debate, wa gyud gihatag bersikulo. Ano di man niya ihatag? Ano ni problema dia?
Sa summary, iyang gikunuha yung gibasa, pero wala yung bersikulong gihatag na saksi na may dokumento na sa YouTube ako manang gibutang. Tanawa, ma, inconsistent man siya. Nga nung ang ubang bersikulo, iyang basahon, kato di man yung basahon. Di ba? Hadlok siyang i-cross-examine. Mabitong na iyong kong, di lagi ko mudawat anang kanang sana imo kong kondisyonan. Kay dapat hilngon sa nato ng bersikulo nga imong kutloon kay basig sayop na nga hubad o sayop nga pagkasabot nimo. Langan lang kabuang nimo mudawat kag usa ka ebidensyang dili masubay nimong katuhoan mo nagdili, no? So mao na no nga walay bersikulo gyud na human na lang ang debate, wala gyud bersikulong gihatag, no? Nga si Kristo ga dili gihapon kaog baboy. Iyang gisulayan kuno nga igbasa sa iyang summary pero walay bersikulo gihatag. Gatawa mga litong kung mga kauban, no? Nya gatong ubang mga listener pod nga nakadungog, no? Kay lahi man gunang daan og bagong kasabutan, no? Mga igsoon, wa na ko igong panahon. Okay, sanglit, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, sa atong halangdong obispo, Monsignor Severo Kairmari, ubanas mong kaparian, kini ang ubos ninyong halagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano, Senior alias Veritas. By the way, nalimot ko, no, pagpahibaw ang atong grupo dahil sa Catholic Faith Defenders, alang niya itong wapakahibalo, nabalik na ang programa, no, madungog ninyo unya sa alas 8 gabi, no, ang programa sa CFD, good, no, grupo sa CFD, giuluhan ng Lanog sa Kamatuoran. Paminawa po ninyo, no, humana sa tulumanon sa atong mga igsong Adventist po, alas 7, alas 8, ang atuwa sa CFD 8 to 9, no, sa gabi. Unyang gabi, haayon nyo si Piyata. Okay, hangtod sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXBR. Amen. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na lito. Apat, lima, anim, nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique, ka na mag-asasabon sa Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Laging maaasahan sa hirap o ginhawa. Sa kabiguan man o tagumpay. Tandway Ram. Tunay na ram ng Pilipinas. Yan ang tibay ng samahang di kayang palitan. Tibay ng loob. Tibay Tandway. Tandway Ram. Tunay na ram ng Pilipino. Drink responsibly. And my people who are called by my name.